Kastalatibyan! Kit ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ti kinaporma no ti ugali ket saan ama nagpasensya. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Udaw, adaan jawr orayam. Ha? Ayan na. Day jay nay, kabababanay di tricycle. Ada kadwa na. Ay na. Pumimpintas matilabs ko itinal daw atata. Ay bagay na ti kulay ti buok na. Saka naka-uniform iti white. Ay na. Ad-adan anaing labak ni Angela, tata. Ay asit gamon Undaway munday taoy. Ay, kasla. Agkabakabang tanto'y pusok, tata. Ingkaki din. Man-mano day to'y agundaway. Adaya mo driver at akrot nga agaram. Nagpudot dito'y paradaan niyaw ang hilang. Ayan na ay pagluganan ta Jeep. Wen nga raw, awan pa'y mo tinakapila a Jeep. Kat nagadot ti Jeep ang nakahilera. Ingka damaganan Ay, Hello, mapakila. Amamom day ta lalaki. dayta jay istorya aken ka nagkulit at text kanya. Ay, di agar aron kan ka driver. Ma'am, kumusta ka? Ma'am. Mauawat mo kadimot la ang dagiti text ko kan ka. Inted ko tinumber ko kan ka. Takunam ano ka sa pulak ti pagluganan. Ag-text laang ta ireserbaan nak iti pagtugawak. Ngam kumpormi matenting kay text. Ay, saan mat akom kumporme, ma'am? Iparparik naklaang mati ayat ko kan ka. Tatalagaan ay labak kan ka. Ayagtal na ka. Uy, ang hila. Saan ka mo takasta? Saan ka mat ngamin nga agrep-reply? Noan nga ti isumbat mo, ma'am. Ti saan ko apa nag-reply ket iso ti sungbat. Iso asar dengan nakon at eteksan. Grabe ka mo, ang hila. Kasi mo di driver api na ba inam? Uray lalim mabaga api manaw. Kasano ka nagdagulit? Pasaray agmis kulpay. In fairness, cute day di driver. Ada kalib na, kanatayag. Adan boyfriend ko niya. Kat, anya tinagan na di driver? Interesado ka? Irito kan ano kaya mo? Uy, si kamot. Agdamdam magaklaang mo. Malag saga nakakidain tabo mabatan kita waiting shed. Agpara akong. Ay, nabastadak samot ten, tata. Di kagsaw iti kasta dudong. May saak matla ngamin a driver. Sa anak ang maibagay iti nurse akas ka ni Angela. Siyak ngay, maestra mo di asawak. Ano samlaang arman? Ay, tata. Kasanum anaaram di na asawam ang maestra? Ay, ke pinuskulak ati rupak. Kano nagaduk ka ribal ko iday aporo profesional. Ang siyak may tinakaigasat. Ay, nuapay mat ngamin ang nagayatak ka ni Angela. Agsiyak taki din. Nay, napangikat iti banog. Maagasan mo to'y pusok ang masaksaktan. Impasyar mo gayam ni best friend mo a Beth ije balayaw. Nakitam gayam di impos ka. Kayat ko ti gumurakan ka. Tapay manan, anya ti basol ko. Inam atawan ang ti relasyon ta. Ngam dinak pa'y inawis ije balayaw. Day talaang ti gumurguraam. Di ka katawa. Saan ang nakakatkatawa ti inaramid mo? No kayat mo, di ipasyar ka mo ije balay may. Rumbang lang. Kaano ayat ti bakantem? Kita agtopay. Tado ti customer ni J. Jim. Makitam day ta. Saan mo ang mapanawan J. Jim apag trabahuam? Gym instructor nga rod daytoy boyfriend mo. Iso nga rod alab ka. Ta perfect day ta figure mo. Tata,
Apay nga taasan kumatan ang makit-kita ni Angela. Ay busy siguro Ay, amangan mo't nulik-liklikan na kon. Tatalaga as anak akayat. Ay na, di kag panunot iti negatibaw. Urayem Ay, nay, saan ayaan ni nanang ni Angela dahi tanay? Isumot ti kahira. Ha? Ay, wan, isaw, tata. Ay, asit gak tab damagak man ni Angela. Ha? Ay, di mo ibagbaga asyak ti agpadpadamag Ay, ag-order ka kay din iti kanenta. Sige, tata. Musta, ma'am? Ay, tisukik mat gaya, driver. Ay, agyaman takanayon kayo amang mga dito'y restaurant ko. Ado ka ti inayabak apadak a driver, ma'am? Asino nga'y kadwam apogi? Uge. Ay, ni Dudong day jay, ma'am. Pasahiros ko nga min jay balasang mawan ni Angela. Hanggang dyan mo makitkitan. Kumusta kay ti anak yaw? Ay, adan apartment na iti asidag ti ospital apagtrabahuan na. Masaduten nga commute. Ay, kas jay gaya, ma'am. Wen, ang imbagakan ko na nga agawid ko maalinawas. Tamailiw kami matkan ko na. Ay, wen, ma'am. Ay, adamot nga minan boyfriend na. Ay, adan, ma'am. Wen, ang umjak pa'y mat nakita. Ang gym instructor ka, no? Ay, maskulado nga rod, Wen, dayta ti ipampanakkel ni Angela. Nay, naka-order ka magaya man iti kanenta. Ay, katuna, takunam amabisin ka. Ay, tata. Anya nga iti ko na dyan ina ni Angela. Abang kanumot iti apartment. Kastagayam. Ay, day tala ang timbagana. Anya kumapay ti sa baling ay. Apay, pampanunutom nga da sa balin a boyfriend ni Angela. Awampay. Hus? Ninanang na mismo tinakaibaga. So, sige lang. Agarem ka. Ay, nagpugi ka. Ituloy mo ti agarem. Ala, manganta nga rin tata. Ay na, pinapigsam manen ti pakinakam ko. Matuloy ang ti plano tang agpasyari di balayo. Talaga? Kano? Inton Martes. Apag iso, day off mo. Sige. Pagsaganaak ni Mami iti kayat mo a merienda. Oo na. Saan pa'y lang amang lukat ni Mami iti restaurant? Kasi kasuan na ka. Future son-in-law ko naman. Nay, tata. Apay anak kadumog kamat dito lamisaan. Madingarod tirik nak, maulawak. Ay, amangan no jay high blood mo mananday ta. Wan nga raw da. Nabinanaw na jak nagtumar iti agas ko. Apay ngay ngamin, asan ka nagtumar? Ay, kurang ti kwartak. Anya ka DJ agas mo, tata. Tainak gumatang. Ay, awamak nga rin kwartak. Anda kwartak dito. Ay, kuha ka babain. Kaskalaan another. Imbilang ka natatang ko. Mala, urayin nak dito. Tainak gumatang iti agas yo. What? Dito iti paradaan nyo? Unhan, apay? Anya day nga angot? Jay kanal di taigi. Kasta talaga dito eh. Nagasukpay. Anyangay nga ron. Awan ka diti aircon room amabalin a paginanaan. Kabayatan ti panagurura iti jeep. Ay nakita umat at aglaw-law. Awan mo't tinaka-aircon dito eh. Babawi ko na ya. Mala, agtugaw ka dito eh. Tamapan ko damagan no asino tinakapila a jeep. Sa dino ti pagtugawak? Kita Dita, nakarugrugit ti simento. Ay naawan mo't sa bali a pagtugawam dito eh. Ay marugitan da ito'y jeans ko. Sapay nagngina da ito'y. Branded. Oh, anya nga tata. Mayatan tirik nam. Bayatan, Dudong.
Ay, agya manak iti ginatang mong agas. Kanet nalamiis at nanom. Inggatangan kan iti agas at umaram iti lasod ti makabulan. Ay, nagsaya at kalaki din aya. Nagswerte ng hilakeng ka. Anya? Ay, hello, Angela. Adda ka maggaya man. Sino tinakapila, Jeep? Ay, ni tata. Dudong. Anya? Ay, iso tinakapila. Jay-jeep na ti pagluganan niyo. Ay, apay asyak ngay. Kano si ka. Sikan, tata. Adun ti pasaheros nga agururay. Itulod mo idan. Tapno adda mapasadam. Ay, agya manak dudong. Ay, nagsaya at ti ugali mon baraw. Ay, awat yun. Nagiti pasahiyaw tayo tayon. Ay, permit tiling at kon. Awanan ti bangbanglok. Sapay nagnina day jay. Anya, nagbayad kan? Wen, ngam saan na pa'y mat nga intadya barya? Anya? Mano ti barya maya? Bay amon, piso lang. Oy, si Kalakay. Damag ka damag iti pamasahe. Ngam di mo pa intad ti baryami. Ay, papit lang sa tawang pa'y pariyak. Nitag ko sila pa nakit din. Naglastog ka na lakay. Di nak-am-am mo. Ay, Susan. Kayat mo tigulo. Ay, Susan ka akas na. Kalma ka. Bumaba ka man iti jeep mo. Tagdinanog ta. Ay, sir. Sa anak alumaban. May saklang ka driver. Lumaban ka! Sige, bumaba kayo. Tata! Anyat mapaspasamak dito. Bumababa matandag iti pasaheros mo. Taas sino ka ngagdamdamag ha? Kayat mo ti maaperkat. May amon dudong. Maskula daw. Nay. Agbuya kayo. Tapaturugak man daytoy. Aglisi ka dudong. Tama nga no, may purok ka. Tikunam siguro. Kabutan ka niya. Ay, sige. Labanam dayta kunam lang asinaw dudong. Huston! Saan mo at tagibasitan ti padak a driver Ay, di ka nagpakpakita dito. Sika maskula daw. Angela, Han, tulungan nak mata na. Kakapsuta kon. Tumakder ka may sam. Naalaala ang barok. Amaw, tandaan daytoy awan serbete kinapurma. No ti ugalay, ket saan ama nagpasensya. Ay, grabe. Nabuyak jay video ang nag-viral. Ay, permiti katawak ka ni boyfriend mo. Kunak ano na pigsa, tanagmaskulado. Namindwala ang adinanog ni Dodong, natumban. Anya a boyfriend ko. Ni Rixor, saan ka di a boyfriend mo? Ay, pasensya kan awon, ta kinatawa. Makapakatawa mo't ngamin jay video. Hay, imbreak kunday dya areksor. Anya? Apay mo't, di ka asimot. Naglastog mga min. Piso lang ang abarya. Di na pinasensyaan jay lakay a driver. Kasano, no da kami ti agkatuluyan. Bastit la pa nagkamalit, danugan na ko na dagaws. Sa bagay, tay kunada nga ro doon. Awan serbiti kinapurma. No ti ugali, kat saan mo't ama nagpasensya. Gatuan, imbaglakit din tadyak pa'y nayamam mo kin ni mami. Oh, ada si Mardeng ajip di talikod tayaw. Ni, guri ka. Kasla mabigbig ko dita bumaba a driver. Ay, jay cute mo't a driver. Ni Dodong ijay video ang nag-viral. Amukan ka ti boyfriend ko. Boyfriend mon? Nag-beat man? Ay na best. Kastala ti biyang ka. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, akunana. Awan serbi, ti kinapurma. No ti ugali, ket saan ama nagpasensya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.